Nabala kakaron ang usa ka consumer group sa Davao City sa kapin 2 pesos per kilowatt hour nga pagsaka sa singil sa kuryente sa Davao Light and Power Company. Atong saro nagdetalye ini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara ana sa 2 pesos no kapin ang gisaka sa singil sa kuryente sa Davao Light and Power Company. Naalarma ang usa ka consumer group ni ana gumikan madut-an na pod ang mga konsumante. Hinuon ang Davao Light and Power Company dunay pagpasabot. Atong sayron. Naalarma ang Davao Consumer Movement sa pagsaka sa singil sa kuryente sa Davao Light and Power Company. Ug kapin 2 pesos matag kilowatt per hour. Daan ang gingon sa Davao Light. Ang usbaw, tungod ni mahal, matud pa ang singil sa wholesale electricity spot market tungod sa power plant outages sa nakarabayang mga bulan. Misa kasab daw ang bagong government charge, ang Green Energy Auction Allowance, ilawom sa Energy Regulatory Commission. Ano na yung guning balik-balik? Ang market, volatile, matagkaroon niya, gataas ang presyo. Dili ba mahimong himuan na na'y pamaagi daan sa kanang mga distribution utility o mga kooperatiba nga every year, yun na magiging cycle. Ang mga konsumante matud pa ang madutan ini. Ang pinaka-concern ng ginato din ni Ma'am Jandi, ang kanimang yung unsa ba ang kapasidad sa mga consumers nga moapas ano yung mga matagkaroon niya nga mga pagtaas sa bayro nun. Nagtaas ba ang sweldo sa ato ang mga minimum wage earners? Wala. Nagtaas kanunay ang mga presyo sa gasolina, mga patakang palaliton. Dili mudugag pag yun ang presyo sa kuryente. So, Sa bahin sa Davao Light, Kani manggod is pass-through charges. As we all know, ang pass-through charge, kani mga generation manggod, usa ni siya sa mga nagasaka naog kay dagkag factor si consider ani. Kaning rate manggod nato is temporary lang ni siya. Most likely mo ubos na ni siya and nanami nakita na mga indicators no, na murag ubos ta by February. Tungod manggod ning balik na online atong mga planta na ay maintenance work tung December. daghan sab ang nagreklamo kay daw miduble ang ilahang gibayran karong bulana. Itandi sa nakalbayng bulan. Tubag sa Davao Light, kinahanglan sab daw lantawon ang pagkonsumo sa kuryente dili lang sa pagsaka sa electricity rate. Tan-awon po ng pugo nato ang atong consumption. If tan-aw nato kani ato ang bill karon January, gigamit nato ni sa tung December. So naay possibility na ang ato ang consumption ni saka dili lang ang rate. Daghang holidays. Kung nagka-holidays nakasimong balay. Kung nakasimong balay, kung nakay aircon most likely ning times 2 po ang number of gamit nimo sa imong aircon. Sara, sumala sa Davao Light and Power Company nga andam ang ilahang opisina sa mga mupasang-at no og reklamo og ilaha matud pa kining lantawon. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban.